pinakasimpleng celebration nga atong ididikar ngadto sa atong mga frontliners batok sa COVID-19. Kining niya sila consist of mga health and medical personnel sa atong probinsya, sa atong mga kapulisan nga nagbantay sa atong mga boundaries, sa atong mga nag-impake sa libo-kalibong mga food packs nga gipanghatag ngadto sa atong katawhan nga nagkinahanglan niini. O kantong nag-distribute mismo kay di alim ang ilang trabaho. Kada adlaw since day 1 until now nagsige pang distribution sa 232 ka barangay sa atong siyam ka syudad, siyam ka lungsod ug usa ka syudad sa Digos. Atos lang i-recognize nga dako ay kayong tabang ang ilang gihimo aron magaan ang atong paningkamot na unta malimpyuhan kining atong dalawigan sa COVID-19. Unang simple kay Mike, gani ang buta ko simple kani adto do natay road parade, do natay dako programa sa Coliseum, nga uban pang mga activities. In fact, it used to be 3 to 5 days celebration. Doon So, ay karon, Mike, mga games. update lang ni Mike. Oo. Media andaw na ni. Atong himuon ang flag ceremony dito sa atong Advanced Capitolio, dili sa Coliseum. Dili sa Coliseum. Okay, sir. Kay delikado man ang sa Coliseum. Mo man atong likayan kanang tapok-tapok. Flag ceremony gadunay distancing sa mga empleyado kinsa katong bisita dito. Although at man encourage so kigsunan ko nga magtapok-tapok. Ug na mga taong di makalikay mapil yung celebration. Mapil gyud. Oo. Simpleng celebration, mubo nga programa. Apan imbitaho nato ang atong nga frontliners. Katagaan nato sila honor. Ato silang i-recognize, i-appreciate in very manifest manner ang atong pasalamat kanila. Okay. Kamubo sa programa, doon ay salo-salo nga food packs. Dili Food pwede packs. mag-buffet ta, Mike. Okay, magtapok man na. Magtapok man. Food packs ang Mike. Mag-distribute sa mga tao. Magbulag-bulag kaon, dili magtapok. So, pati ang pagkaon, sir, simple gyud ay kayo gihapon. Pinasimple ra gyud. Simple Food ra packs tanan. gyud. Oh, simple tanan, ha? Ay, in the first place, ang atong kwarta ato gyud ginuton para sa gatubang sa atong kontra COVID-19 na pinakasimpleng programa, wala ganit ang speaker, ug na diskurso, mahimo ka ng mga board members ato pa diskursohon. Dili lang ako wala kay plano mo diskurso, Mike. It is no longer necessary because I would rather continue doing my job as a governor, especially by confronting the problem ang COVID-19. Because I sincerely believe that this will not end the sooner that we wish it should end. In fact, that is also what the country has said. It does not expect that this COVID problem-19 will end in 2 years. So, Mike, ang atong tema nini, Yes, sir. simple lang, kaligon, Kaligon. taliwala sa mga pagsulay. Kaligon, taliwala sa mga pagsuway. Okay. Gov, Yes. inay sa igasto sa kining ato ang 53rd araw ng Davao del Sur, igahin na lang nimo ni sa kwan, sir, sa pagsugpo aning COVID-19, Gov. Yes, in fact, we have done that since day 1. Okay. Tanan natong mahimo dire para pagsugpo o pagkatiman sa mga tao. Pagsugpo sa problema o pagkatiman sa mga tao. Kaya nasayad na makita nga gumika ni ining mga kwarentina. Daghang kay mga tao wala income, wala trabaho, di katambong sa umahan. So mo na itong buhaton, Mike, sama sa itong buhat, sukad pa sa uno, kuman kita na confronted in problema.
Sir, unsay imong ikasulti aning doon na naman yung mga positive sa tua sa Davao del Sur, pero halos sila tanan karon naka-recover sila na nga ayo, na-discharge na sila. Unsay imong ikasulti ani sir? Kuan ba ni epekto ba ni sa atong gihimo nga pagsugpo aning virus sa Davao del Sur? I will not be presumptuous to say yes. Pero nagtuokod ako kay makatabang gini ang pag-observe sa naglain-laing mga preventive measures nga giahwag kanato sa gobyerno. Kato kung giingon nga MWF, for instance. MWF. Masking. Maskara. Okay. Face mask. Oo. MWF, Monday, Wednesday, Friday ba? Ang W, washing hands. Washing. Constant washing of hands and taking a bath. Siyempre. Okay. Ligo gyud. F, par distancing. Par distance ng F. Oo. Dili lang kay 1 meter, far gyud. Di man po, basta simbolikal na kay isag 1 meter or 1.5 par man at tao kaysa mag-contact yun, di ba? Okay. So na distansya ba? MWF. Ako lang gihimo nag-coin ko na para dali naman ba? MWF, Monday, Friday, Wednesday, Friday. Dali ra mahinumduman. Masking, washing, and pardering. Par ba par? Distance. So, ang simbolo nini nga itong tema, nga despite sa kadaghang nga pagsulay sa atong dalawigan, magsugod tag, ninumulong ka katong init kayo, huwaw, nagsugdan tag linog, mga pagsuway yun. Baha. Di ba? Baha tigos. Apil na doon, polio. COVID-19. Hantod karon atong isaguban. Lakip na ng mga polio, Gob. Polio. Polio pa rin itong ESF. Napay dinggi. Kuti daghana. Grabe yung pagsuway yun. Polio, dinggi, o ESF. ESF. Mga baboy. Apil pa na. Karon ang pinaka yun, COVID-19. Mga pagsulay. Panligon kita, kay nag-survive maghapon. Di lang aginod ang atong tumong na magpadayon unta og uswag ang atong lalawigan. Ang atong siyudad sa Digos, ang atong siyam ka lungsod. I wish that people, public officials, will not forget that while there are challenges that come our way now and then, but for us, we must continue pursuing our determination that we will be able to go over these problems. Okay. Mag-over pa tayo ng mga pagsulay, Mike, as we did in the past. Inaot ponta. Pagpadayon kita paglikod. Okay. So, magkaiksunan ko sa Davao del Sur, mabuhay ang ika-53 nga foundation anniversary or tawag ka nag-araw ng Davao del Sur. Nga paghimuon karong July 1 sa usa ka pinakasimpi, walay gasto kaayo nga selebrasyon. Media lang, Mike. Okay. Sir, one more question lang, sir. Daghan ko mga nangutana kung kumusta karon human niya na disinfect ang atuan tibok provincial hospital. Kumusta karon, sir? Pwede na ba sila makapa-check up? Pwede kayo check up. Balik na sa normal. Operation, Mike. So back to normal na tanan, sir. Normal na operation. Doktor sa naman mga empleyado tanan. Report naman. At least na disinfect Dr. Okay. Ang atong provincial hospital medical office chief of hospital. Nga report kana sa kanunay kada adlaw. Yes, sir. Salamat, Gob, sa salamat kay Mike. Salamat. Panahon. Mabuhay kitang tanan, mabuhay. All right. Governor Douglas Cagas.